Agay, kaon ni mo, tiki. Ah, antok ko, kaon yan, tiki. Agoy, tukob ni ang kapwa ko ni gutom siguro na oh. Ma. Lo ko. Hawi na bigi mo ambak ng tukob yo. Da. Lagko si kani sila. Sana mo mga tiki? Tuko, lizard and gecko. OMG. Season. Lizard. Season. Gecko. Season. Ha? Season. Oo. Agay, ala grabe. Para maghalas. Hala. Maghalas nga ko ano. Agay. Patay. Agay ati. Hadlok kaya ningi. Namurag gitsig halas mo. Kita ka ba? Ala, yung kano no? Ala, gitulun. Hapit na. Oh my G. Gike. Pagpatukob siguro ko ng isa oh. Kulba kay tulun rag niya mo. Wala usap-usap diha. Marang paghalas oh. Sughalas na. Di kadlok pa kaya nga tukoy. Ngaon man siya iyang kapwa kuan. Lawaan lagi do, yara lumutong di. Lawaan na agoy. Nahinaya na giniyaw, apit na ikog na lang. Palayo na mo din na asa nang mga tiki, hawa na. Wow. Ikog na lang makita. Uy, grabe. Agay, ikog na lang. Agoy. Bye-bye tiki. Ah. Agoy, ikog na lang. Bye-bye. Tago niya. Gamay ra ba kay kantikiyak agoy. Ikog na lang. Hapit na. Sima. Sima ne. Uy, ang tayo mong manok. Yun sa man to. Ngataan na to. Oh. Ako naprituhon. Ayaw na lang. Ay, dangan sudan. Ngataan na to. Lagi mo tinulang manok. Uy.
Sabay-sabay, jud mo diha ka mo gisunod lagi makaon. Mga 5 minutes sa din. Ah, busog. Nakakatakot. Dako na din na siya. Basi ang bakanta na yung mahawa na ko. Uy, ginoo ko ka. Dali. Hawak pa sa ginong kamot. Hulog. Papa. Ako kay tiki. Dako kay nga tiki ang kaon. Simong bibi. Ay, sabi. Murag halas na inana yung kinanaan sa halas. Ate. Bye tiki. Wala na. Busog na siya. Wala ka nakuha na, oy. Urot na niya. Iyang gilamang kasara lumukan na. Videoan ako iyang pagkaon. Bawa na. Hawin ang kamot. Okay, that's all. Uy, hawin dabi. Mambak na bi. Kakatakot. Hawa na siya. Psst. Di na nilak man ni. Aisha. Ha? Geko eh. Ike. Oh. Why? Ha? Why na? Oh. Wala na. Uli na siya. Bye. Busog na ko. Kiss ko ba? Me? Una. Oh. Lock. Ha? Lock. Hmm. Ako na Nikki. Wala na. Umalis na siya.